Hayagsoon maayong adlaw ug maayong gabi. Another day and great opportunity to share the word of the Lord sa imuha karon. Ana ganang pulong sa Ginoo nga makita sa Job chapter 5 verse 17. Bulahan ang tawo nga badlongon sa Dios, busa ayaw ikasakit kun badlongon kaniya. These passages naga-describe ni siya about sa kanang panagsutihanay ni Eliphaz nga taga Teman og ni Job. Kini nga passages mo na yung kanang experience ni Job sa iyang kinabuhi. It because sa mga na-loss sa life ni Job, dagan na jud kayo. But these verses nga makita sa Job chapter 5 verse 17, naa siya kanang learnings nga pwede nato matun-an sa atong kinabuhi. In our life which is blessed ta, it because gibadlong ta sa Ginoo. That's why dili nato ikasakit ang pagbadlong niya sa atoa. It because part na ni siya sa ato ang pagsunod sa Ginoo nga gibadlong ta niya sa atong kinabuhi. It because kung wala ta gidisiplina sa Ginoo sa atong pagsunod kaniya, dili ta mag-grow and dili ta effective na masunod sa iyaha. That's why kung ang atong kinabuhi karon is nagaserve ta sa Ginoo, i-consider nato always ang kanang pagbadlong sa Ginoo sa atoa. If nakamali ta sa buhat sa iyang buluhaton, i-consider nato ang iyang pagbadlong sa atoa para i-correcta, para mag-grow ta sa atong pagsunod sa iyaha. This reminder to all of us ang pagbadlong sa Ginoo dili siya makahatag sa atoa og kasakit, kundi makahatag siya sa atoa og comfort og kanang alignment para matul-id ta sa ato ang mga pagkakamali sa pagsunod sa iyaha. These verses gina-encourage ta niya nga ang pagbadlong niya sa atoa is makahatag sa atoa og kanang kalipay, makahatag sa atoa og confidence. It because ang disiplina sa Ginoo mo kini ang magahatag sa atoa og kanang comfort para mag-grow pa jud ta sa atong pag-alagad sa iyaha. And mao jud ang pinaka-importante sa atoa. You imagine kung giun sa tagibadlong sa atong parents katong pagbata pa nato hangtod karon always na nila ginabadlong. It because ang ilahang gusto is matulid ta og dili magahi ang ato ang ulo. And sama pud na ang Ginoo, gibadlong ta sa Ginoo para mag-grow ta sa atong pagsunod sa iyaha and also mag-grow ta sa atong pagtuo sa iyaha.